By test rate 1. Mayong bunta sa tanan. Yes. Makumsa ta sa usa-usa. Mayong bunta. Kamiyaging semana tunay Panabo Vision Branch Bible Seminar. Baka man sa Bible Seminar dawal lang akong tingok. So kiyapon akong tingok kay dili maayo. So diso nga makasulti. So bisan pa o akong tingok kay dili maayo para makapaminaw. So please understand. So kinang napakampo kay naidakang mga schedule sa Bible Seminar palit-palit. So wala pa nakabalik ang akong tingok. So palyog iyampo tapalakan ako. Sa dili pa ita magsugo bakang punta. Among lang inod og maling Diyos nga nakigumakan namo. Daghang kayong salamat sa Dios sa pagkatakan namo og kamayong higayong nga makapaminaw sa imong pulong kauban sa mga brother sisters. Sa una kaming tanang kay makasasala nga nakatara sa impierno. Pero naluwas kami na pinagi sa tugon ni Kristo. Mga daghang kayong salamat sa Dios. O iyong nga Kristiyano nga nakadawa sa kaluwasan, kanan kami nga makinabuhi ta para sa imong himaya o para sa mayong balita. Tamang mapayog tabang imi nga makatawas sa bagong kusog o kahon aron nga makapadayon kami sa pagpambi sa mayong balita. Ilabi na miyaging semana tungo sa imong dakong grasya. Dunay the Bible Seminar dito sa Panabo City. Tuuban sa mga Panabo Mission Branch, brothers and sisters, o tuubang Davao Tulid Church brothers and sisters, naka-conduct kami sa Bible Seminar, o na mga uban nga nakapaminaw sa pulong sa kamatuoran, o na mga tigpaminaw nga nakaamgo kung sa manang kaluwasan. Ginoo, daghang kayong salamat sa Dios kay makita namo ang dakong buhat sa Espiritu Santo kiyapon. Mga daghang kayong salamat sa Dios. Ug hinawmi nga makita namo ang imong buhat padayon diri sa iglesia. O nagampo kami para sa 2024 the summer retreat. Kaamong the registration target kay over 180. Hinami nga dakanang makapil sa karong summer retreat para makapaminaw sa pulong sa kamatuoran. Ginoo, kung walay imong tabang, kung walay imong grasya, wala bilang sa nga makakinabuhi para nimo. So mga payo hatagi mi o pagong kusog o kaalam aron nga makapadayon kami sa pagpambi sa mayong balita. Tuna sa tanan dapayog tabang mi nga makaayo sa usa-usa diya sa Ginoo. O para sa mga brother ug sisters nga ilarom sa kalisod o kalisdanan o pagkantos, kapayog tabangi silang tamaka overcome sa tanan ng mga kalisod tapinay sa imong grasya. O para sa mga brother ug sisters nga wala nakapil diri, hinami nga makakuyok sila kauban sa mga brother ug sisters sunod. Salamat sa Ginoo. Among gisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay. Unang Korinto chapter 1 verse 1. The 1 Corinthians chapter 1 verse 1 hanggang 9. Unang Korinto chapter 1 verse 1. Unang Korinto chapter 1 verse 1. Unang Korinto chapter 1 verse 1 until 9.
Okay, basahin na to, sweet one. Si Pablo, tinawag na apostol ni Kristo, pinagi sa kabubuton sa Dios o si Sostenes nga atong giigsuon. Alang sa iglesia sa Dios nga ana sa Corinto, kanilang nga mga ginabalaan kang Kristo Jesus sa mga gingalan nga balaan, uban sa tanang nga nadakawak sa tanang dapit sa alan sa atong Ginoong Kristo ilang Ginoo ato usap. Ang grasya kaninyo ugang pakitayin nga gikan sa Dios nga atong amahan ug sa Ginoong Kristo. Nakapasalamat ako gihapon sa akong Dios may tungod kaninyo tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kaninyo diya kang Kristo Jesus. Kay kaniya gipanatato kamo sa tanang nga butang, sa tanang nga pulong ug tanang nga kahibalo. Maingon nga ang tabakpamato ni Kristo napalikon diya kaninyo. Sa pagkaagi nga walay nagkulang kaninyo sa mga hiyas nga nagahula sa pagpadayak sa atong Ginoong Kristo. Verse 8, nga magapalikon usab kaninyo hangtod sa katapusan aron kamo dili magpadulungan sa adlaw sa atong Ginoong Kristo. Patinumanon ang Dios nga pinaagi kaniya gitawag kamo ngadto sa papakiambit sa iyang anak nga si Kristo nga atong Ginoo. Okay, on to verse 9. Okay, so anyway, ito miyaging semana dito sa Tapanabo City, so na the Bible Seminar. Basing kap nakaibalo na mong last week na kusong ulan. So mga dakang mga dapita dito sa Panabo o Tagum. So naidakang mga bahaan. So nabatin ako nga nakapaubos ang mga tao dito sa Panabo o Tagum tungo sa kusong nga baha. Kanya biyaging semana supposedly nadungong nako ang weather news nga muani ang kusong nga ulan pagusok gikan sa Tuesday. Pero tungo sa grasya sa Dios sulo sa 5 days walay ulan. Maayong weather condition o sa diyang nakapaminaw ang mga tigpaminaw sa pulong sa kamatuoran, walay problema. So nabatin ako nga dakong buwas sa Dios o nabatin ako nga dakanang nagaampo to para sa Bible Seminar. So tungo sa traffic padulong dito sa Panabo kay halos 2 hours. Pero dakang mga brothers and sisters sa Davao Church kay nakakuyo kauban so mga tadawan ako ang dakong pakupay o tapangipay so mga nakasangyaw ko sa pulong sa Dios nga may sugon tungo sa mga brothers and sisters kung walay brothers and sisters sa Davao Church nga nakakuyo kasi nabatin ako nga lonely kayo kay dili dakanang membro sa Panabo Vision Branch Tiapon. So dakan kayong salamat sa mga brothers and sisters nga nakampo bisan pa o wala mo nakakuyok o so dakan kayong salamat sa mga brothers and sisters nga nakakuyok kauban. Okay, so gikan sa Lunes akong lawas kay dili maayo pero nabatin ako nga kung sangyaw ko basin mawala ang tingo kay akong tingo kay always dili maayo. So pero nabatin ako nga basin mawala ang tingo pero gikan sa session 4 hinahinay nawala pakama sa gospel session nawala ang tingog nako. So kagabi liso nga makasulti pero karon mas maayo kaysa sa kahapon. Hina ko nga maayo paspas. So ilabi na kagabi wala ko nakatulong maayo. So mga please understand bisan pa akong team kay dili maayo. Okay, karon topic kay ang iglesia o si Jesus Kristo. Ang iglesia o si Jesus Kristo. Kapakaman sa kaluwasan, yung nga Kristiyano nga nakadaw sa kaluwasan, ta pinaka-importante nga topic kay ang iglesia. Ang iglesia. So bisan pa napunaw na mo nga kabalo na mo kung sa man ang iglesia pero ang kahulugan sa iglesia kay lalong kayo. So mga ang itong tunan ang kabay sa iglesia tapagusok, balik-balik.
Kay naay dakang mga brothers nga bago ra nga naluwas within 1 year o bisan pa o naluwas na mo tugay pero ang nason nga man makabiya ang mga brothers sister gikan sa iglesia ang nason nga man makapalayo ang kasing-kasing gikan sa iglesia kay dali na nga malimtan nato ang kahuluan sa iglesia, dali na nga malimtan nato kung unsa man ang iglesia. So kung hibaluan nato ang kahuluan sa iglesia o kung unsa man ang iglesia o ngano man kituko sa Dios ang iglesia dayon dili ko makabiya gikan sa iglesia o makataot ko sa iglesia o mahigugma ko sa iglesia. So una sa tanan, atong tunan ng kabayin sa iglesia sa Dios, iglesia sa Dios. Sumala sa Biblia, verse 1 hangtod sa verse 3, akong basang pag-usop, si Pablo, tinawag nga apostol ni Kristo, pinagi sa kabubudon sa Dios o si Sostenes nga atong igsuon. Alang sa iglesia sa Dios nga ana sa Corinto, kanilang nga mga ginabalaan kang Kristo Jesus sa mga king-alan nga balaan uban sa tanan nga nanagtawak sa tanang dapit sa alan sa atong Ginoong Kristo ilang Ginoo ug ato usab. Ang grasya kaninyo ug ang pagkitahin nga gikan sa Dios na atong Amahan ug sa Ginoong Kristo. To verse 2, alang sa iglesia sa Dios. So sumala sa Biblia nga the Church of God, iglesia sa Dios. So boy pasabon nini nga ang tagiya o magtutukot sa iglesia o ang Diyos dili tao. So ang tagiya sa iglesia kay dili tao. So tagiya sa iglesia kay ang Diyos o ang iglesia kay dili simbahan, ang iglesia kay dili the building. So kaning building kay atong gitawag church building. Kayong asa man ng church. Mao kinyang building. Kayong usa man ng church. Ang mga brothers and sisters nga naluwas. Asa man ang ikaw, unsa man ang ikaw, imong panit o unsa. Bisa pang mawala ang kamot, bisa pang mawala ang tiil. Nabay ako o wala. Unsa man ang ako. Espiritu, di ba? Espiritu kay mas importante. Sumasa sa Biblia nga lawas kay sama sa balay. Kayon church building, unsa man ang church? Mga the brothers sisters. Ito importante kayo. So kini konsepto kay importante. So iglesia kay dili building. So mga kung atong basahon ng unang Korinto chapter 16, sumasa sa Biblia nga ang iglesia diya sa balay ni Priscilla o Aquila. The Priscilla o Aquila kay isa ka couple, isa ka brother o sister nga nakaminyo. Gigamit sila sa Dios yung bilin ng instrumento. So sumala sa Biblia nga ang iglesia diya sa balay ni Priscilla o Aquila. So dili balay ni si Priscilla, si Priscilla. Ano siya? Diya sa likod. Dili yang balay. Same name. Mayong pangalan. So hangtod sa 300 years AD, walay church building. Ayon asa sila nakatikong mo sa balay. Talwa sa mga brothers sisters kung naay mga brother o sisters nga adunay dakong balay, nakatigom sila. So the balay ni Marcos o balay ni Dumpa, the balay ni Jason, the balay ni Priscilla Aquila. So naay dakang mga balay nga gigamit yung nga church gathering. So siguro fellowship kay the very biblical. Siguro fellowship. Naay mga brothers sisters nga nakasinati sa pag-andam sa siguro fellowship, di ba? So siguro fellowship kay maayo kay ay nakamakayuan. Una sa tanan, brothers sisters kay makabisa sa inyo ha o makampo sila para ninyo o maka-fellowship kauban sa inyo ha. So mga panalangin sa Ginoo kay buhani dito, di ba? O ikadua, para pag-andam sa siguro fellowship, kakinang na panglimpyo, so inyong balay kay mahimong limpyuan. Usa ka mayo. Anyway.
The earlier church, sa panahon sa earlier church, nakatigom sila sa balay. O atong una na pag-usap alang sa iglesia sa Diyos. To buhay pa sa banini nga ang iglesia, ang tagya sa iglesia kadili tao, kundi ang Diyos. Okay, please hold main chapter kay kinatabo balik. Please hold main chapter unang Korinto. Abulyan ng Biblia Mateo chapter 16. Na Mateo chapter 16 verse 18. Mateo chapter 16 verse 18. Matthew chapter 16 verse 18. 16 verse 18. Okay, basa na to sa ituan. Kung ako nagaingon usap kanimo nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw nining bato kapag tukuron ko ang akong iglesia. Ug ang mga danghan sa Hades dili makadaog kaniya. Ako nagaingon usap kanimo nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw nining bato kay dili Pedro kundi si Jesus. Nining bato kay si Jesus Kristo. So sa Greek, Pedro kay Petros, ang bato din sa Hebrew kay Petra. Petros kay gamaing bato, Petra kay dakong bato. So original pulong kay lahi. Yeah. So Pedro napasabot, Petros napasabot gamaing bato. Si Pedro kay si Jesus ang kining bato mao ang Petra napasabot dakong bato. Siya kay dili Pedro. So ang Catholic Church kay nakasayong nga si Pedro mao ang pagtukuran sa iglesia, di ba? Pero kinsa ipatukuran sa iglesia? Si Pedro, si Jesus. O dakto sila nga si Pedro mao ang pinakaunang pope, di ba? Pinakaunang pope kay si Pedro. Kidawan niya ang gahom gikan ni Kristo. So siya kay pinakaunang pope. So gikan ni Pedro na yung mga pope system sa mga pagsabot. Nasa naman ninyo? Yes. Kinsay dalan sa langit ang mga tao si Jesus. Yamingo si Jesus Kristo nga ako mawang dalan o kamatuoran o kinabuhi. Wala rin sa kinsa nga makaw sa amahan kundi pinang ikalabaw. Ano mamingo siya sa manin kay kapalo ng Diyos nga ang unsa man ang tuhan sa mga tao sunod. Imbis si Jesus Kristo dakanang tuon ni Pedro imong dalan sa langit. O kinyang teaching sa Catholic. Nasa naman ninyo? Unsa pa sayo? So, ang mga pope kay dili patukuran sa iglesia, di ba? Ako nagaingon usap kanimo nga ikaw mao si Pedro o sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Kinsay nagatukod sa iglesia? Si Jesus. Kami dang mga naluwas. Ang mga naluwas kay instrumento lamang. O Gawat chapter 20 verse 28 suma sa Biblia nga gipalit ang iglesia sa Dios pinag sa iyang dugo. So unsa ka bilingon? So fellowship ang iglesia kay bilihon kayo. Kaangay atong ipaluan. Ang fellowship kay dili sama sa gathering sa uban ng mga tao. To fellowship kay bilihon. O Ephesians chapter 1 o Colossians chapter 1 suma sa Biblia nga ang iglesia mao ang lawas ni Jesus Kristo o ang ulo sa iglesia mao si Jesus Kristo. So yeah. So ulo sa iglesia mao si Kristo o ang iglesia mao ang yang lawas sa Biblia. So kini konsepto kay importante kayo. Bisa pa kabalo na mo basin nadungong ninyo ang daghang mga higayong kabanini pero
problema kay taliran nga malimtan ninyo ang kaban ini. Isa ka ba payo ibangin ang iring. Namin na po ang iring ang pulong sa Diyos. Bawal ang animal sulod sa church building. Okay, Ephesians chapter 1. Ephesians chapter 1, verse 22 and 23. Okay, chapter 1, verse 22-23. Okay, basa na to sa 1. O gipas ako niya ang tanang nga mga butang sa ilanom sa iyang mga tiil, o gihatak siya aron mahimong ulo, ibabaw sa tanang mga butang nga iglesia. Mamaw ang lawas niya, ang kaubangan niya, nga nakapuno sa tanan, diya sa tanan. Kinsay ulo? Si Jesus Kristo. Ibabaw sa tanang mga butang sa iglesia. Tanang nga butang kay ilarom sa iglesia. So, naitiil o kakalibutan mao ang ilarom sa iglesia. So, wala sa unsa nga butang kay mas taas kaysa sa iglesia. Sa taman ninyo? Masatan? Yeah. Ang mga tao po kay dili mataas kaysa sa iglesia. Tapi pinakataas kay si Jesus Kristo. Tanang butang kay ilarom sa iglesia. Colossus chapter 1. Colossus chapter 1, verse 24. Basa na to. Karon nalipay ako sa akong mga pag-antos tungod kaninyo, o kipuno sa akong bahin katong kagulangan sa mga kagulanan ni Kristo sa akong unot tungod sa iyang lawas na mao ang iglesia. Kung sa man ang lawas ni Kristo? Kung sa man lawas ni Kristo? Iglesia. Kaya tayon, kinsay pinaka-importante sa imong kinabuhi? Kinsay pinaka-importante sa imong kasing-kasing? Kinsay pinaka-importante? Yeah, si Kristo. Tino pa? Siya ka pinaka-importante? Kung siya ka pinaka-importante, iyang lawas po kay pinaka-importante. Sakto ba? Sakto? For example, mo na mga ginikanan, kung na mga bata, kung naisakit, diya sa lawas sa bata, pabala ka ba ka o dili? To kay sakit ang lawas sa bata mao nga ilabay ninyo, sakit ka, dili kinahanglan ka, mapalayo ka, kikan nako. Makalabay pa ka sa lawas sa bata? Dili, ano man? Tungo sa guguma, kung sakit ang lawas sa bata, imbis ng pagtumot, imbis ng pangreklamo, imbis ng pagkukom, nay kawala ka. Di ba? Nasa naman ninyo? Nasabtan? Ay, nasabtan?
Ngayon, sa manini, kung Christ kay pinaka-importante sa imong kasing-kasing, unsay pinaka-importante? Ang iglesia. Sakto ba? Ayaw mamaka. Bisan pang nagsulti ka nga, yes, pastor, si Christ ka pinaka-importante. Pero kung iglesia ka, dili pinaka-importante, baka kini. Baka kini. Kinata dili mamakag sa tubangan sa Diyos. Ito una-unaon. Unsa pinaka-importante sa akong kasing-kasing? Kung iglesia ka dili pinaka-importante, kung lahi nga mabutang kay mas importante kasi sa iglesia, si Christ kay dili pinaka-importante sa akong kasing-kasing gihapon. Sakto ba nga naman? Christ ug ang iglesia kay dili makapabulak. Ano man, ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Imong ulo, imong lawas kay makapabulak? Makapabulak? Dili. Pero bisan pa nakakanta ko, ikaw kay pinaka-importante. Nakashare ko sa tubang sa brother sister, si Christ kay pinaka-importante. Pero para sa iglesia, walay action. Para sa iglesia, walay sakripisyo. Para sa iglesia, walay interesado. Para sa iglesia, walay mga buhan na ko. Kaya akong testimonyo kay baka. Asa naman ninyo? Acceptan? Yes. How to easy understand. Pero bisan pa kapalon ako, problema kay usay lain nga mabutang kay mas importante. Mao nga dahilan nga makabiya ko gikan sa church. Dahilan nga makabalik ko sa kalibutan. Dahilan nga makahunaw nga ang iglesia kay dilida ko. Kamay kiyato. Ano man lain nga butang kay mas dako. Ilabi na karon topic, mas important topic kay sumas Biblia nga ang iglesia mao ang brothers and sisters. Kining konsepto ka importante kayo. Mao kinyang main topic karon. Nahiguma ka ni Kristo. Kung nahiguma ka ni Kristo, nahiguma pud ka sa iglesia. Kung nahiguma ka sa iglesia, nahiguma pud ka sa mga brothers sisters. Ano man? Ang iglesia, ang mga brothers sisters kay dili makapabulag. Nakto ba? Yeah. Nahiguma ka sa iglesia, nahiguma ka sa church building o church. Kinata mahiguma sa iglesia, di ba? Dili building. Bisa pa mawalang building, wala problema kung na mga brothers sisters. Pero i-check kung nahiguguma ko sa mga brothers sisters o wala. Ingo Kristiyano kay nakadawa sa guguma ni Kristo, ang mga naluwas kay mahiguguma sa mga brothers sisters. Mao kinyang importante nga ebidensya nga naluwas ko. Ang mga ebidensya sa kaluwasan kay napipila ka mga ebidensya o kasiguruan sa kaluwasan, assurance o mahiguguma mga Kristiyano sa pulong sa Dios, mahiguguma sila sa Dios. O una sa tanan, ang mga Kristiyano kay mahiguguma sa mga brothers o sisters. Mao kinya importante nga ebidensya sa kaluwasan. Okay, tanaw ko. Unsa man ang ebidensya sa kaluwasan, perfect life o guguma. Unsay ebidensya sa kaluwasan, perfect life nga walay sala o guguma. Sakto? Guguma. Dili perfect life. Kasi naman inyo, si Jesus lamang ang perfecto. Ang mga Kristiyano, bisan pang lalwas na ta, unsa man ang kalwasan nga akong gidawat, kalwasan sa lawas, kalwasan sa espiritu. Unang Pedro chapter 1 verse 9, kalwasan sa kala, salvation of spirit. Ang kalwasan nga akong gidawat ay, dili kalwasan sa lawas,
kundi kalwasan sa espiritu. Position kay nauso pero condition kay gihapon mahuyang, gihapon makasasala, gihapon naikinaya nga makasasala. Nasa tama ninyo? Pero kung nakunara ka nga ebidensya sa kalwasan kay perfect life, kaya nga makahukom ka sa uban. Brother, ano maghihapon pareha ka? Sa isang ano maghihapon na isayo nga huna-huna? Basin, wala ka naluwas. So usay tungo nini, katong tino nga naluwas kay makabiyag ikan sa church. Ang kinsang responsibilidad. Bisan pa siya kay akong anak. Pero, basin, dili ka akong anak? Kaya makabiyag siya, ala, dili ko imong anak. Ang mabaktuha-duha sa iyang kauwan ningo, basin, dili ko iyang anak. Kaya dili comfortable sulo sa palay, di ba? We should be careful. Unang Korinto chapter 12 verse 27. Unang Korinto chapter 12 verse 27. Importante nga konsepto. Mao kini importante kayo. Kinsay lawas ni Kristo. Kinsay lawas ni Kristo. Unang Korinto chapter 12 verse 27. Katong basang sunituan, karon kamo mao ang lawas ni Kristo ugang tasataksa mga bahin niya na. Atong basa paguso sunituan, kamo mga lawas ni Kristo ugang tasataksa mga bahin niya na. Kinsay iglesia sa Dios? Kamo mawang lawas ni Kristo. Yeah, very important. Suma sa Biblia nga, kinsay kamo, kung makapalagan ninyo ang answer din sa Peskulo, takang mga problem kay mawala, kinsay iglesia sa Diyos, kamo. Tayo kinsay kamo. Question number 1. Katong mga leaders sa iglesia. Number 2. Katong mga membro, active membro. Number 3. Katong naga-evangelize. Number 4. Katong naga-attend sa Sunday sermon kada Domingo. Number 5. Katong nangaluwas. Kung saan yung answer? Number 5, di ba? Bisa pa, isa ka Kristiyano kay tungo sa pagsulay, pagtintay, dugay nga wala nakasimba, pero kung tino nga nalwa siya kay gihapon, isa ka bahin sa iglesia. Nasa daman ninyo? Kamo mao ang nalwas nga, kamo mao ang tao nga nalwas. Nasa daman ninyo? Uboy pa sabon ninyo nga, kalwas sa pinaka-importante, dili condition. Position kay mas importante kaysa sa condition. Nasa naman ninyo? Nasabtan? Ngano man akong bata kay magauban ako, tong kay iyang mahayong buhat tungo sa iyang position. At tong kay anak siya, mga pisan pa o, agad sa dakang mga problema, pisan pa o, wala pa siya nakatubo, pero siya kay akong anak, mga magauban siya nako, walay lahi nga lason. Sakto ba? Example, pausay makita ninyo ang mga special child. I really respect the parent who take care of them. Diso kayo, special child. Dili yung condition. Dili sama sa uban ng mga ordinaryo nga bata. Pero ano man, makauban sila, uban sa pamilya, tungo sa bahayong condition, tungo sa ordinaryo nga body condition, tungo sa position niya, tungo sa
position. Kaya siya, gihapon, anak. Natatama ninyo? Ngano man Pilino siya gihapon, bisan pa og special child, tungkol kay anak siya, walay laing nga lason. Ngano man Pilino ang mga brothers and sisters, dili tungo sa perfect life, dili tungo sa mahayong life, tungkol kay naitakang mga bunga, tungkol kay mahayong kinabuhi, dili tungo sa kaluwasan, tungo sa dugo ni Yesu Kristo. Ngano man Pilino ko, dili tungo sa akong mahayong buhat, kundi dili tungo sa grasya sa Dios. Walay laing nga lason. Natatama ninyo? Pero dili kinapasabong nga, dayon, walay lason nga makinabuhi ko para sa Ginoo. Kung maangwa ninyong pilinon mo, makakinabuhi mo para sa Diyos. Pero ang lason ano man, dili ko makakinabuhi para sa Diyos, mayo kay talirang nga malimtan nato, kung kinsa ko sa tubang sa Diyos. Dili ko mayo, mahuyang ko gihapon, dili ko magami sa Diyos. Tungod sa sayo nga pagsabot sa manini, dili ko makakinabuhi para sa Diyos. Mao kay importante, hope. Suma sa Biblia, kamo mawang lawas ni Kristo, ugang tatatak sa mga pahin niya na. Okay, so, kaya itong una pag-usok, suma sa Biblia nga, berapa tahu? Ya, ulo, pati, bukamo, moti anyway. Terus sa Biblia nga, the body of Christ mao ang Iglesia o mao ang the brothers and sisters. O sa Biblia nga, ang mga brothers and sisters kay pahin sa lawas. Ubang kay sama sa kamot, ubang kay sama sa tiye, ubang kay sama sa mata, ubang kay sama sa baba, ubang kay sama sa talunggan. Ang talento nila, hiyas nila o kinabuhi nila kay lahi. Pero silang tanan importante, sakto ba? Sakto? Mao nga importante. Kung sakto ninyo, maangwa ninyo na ang brother sister kay importante kayo. Tayo. Importante kayo karon, importante supaya hunaw-naon. Insay ulo sa lawas. Kristo, di ba? Tayo. Kamot, tiil, tanan ng mga bahin sa lawas. Kinsa man ang ilang sundon. ulo, di ba? example, hands up, hands down, kinsay nagamando, kinsay nagasugo. Akong ulo, di ba? Sakto ba? Sakto? Panglakaw, sa abante, sa atras, ang ulo kay nagasugo. Nasa tawa ninyo? Mao kinyang obedience. Ang ebidensya nga ang mga bahin sa lawas kay nakapabili sa lawas kay obedience. Sa atong naon, kamot, tiil, ulawas, o mata, baba, tanan, kay naga-obey, nagasunod sa kabubudon sa ulo. Will of head. Sakto ba? Sakto naman ninyo? Tayo, madawa na to ang kaulugan sa Kristiyanong kinabuhi. Unsa man ang Kristiyanong kinabuhi? Obedient life. Kinabuhi sumala sa kapubudon ni Christ. Mao kinya Christian life. Nasa tama ninyo? Unsa ka importante? Kasi nadungong na ninyo, abide in me. Yung Kristiyano, kinananta makapabilin diya sa iglesia.
Unsa man ang kahulugan sa pagpabilin sa iglesia? Pagtambong sa simbahan lamang? Dili. Bisan pa akong lawas kay diri sa church building, pero kung walay obedient life, wala pa ko nakapabilin diya sa iglesia. Hinumdumi? Isa ka kamo kay kiputol na. Kitangtang na. Dayon, maka-obey siya sa kabubudon sa Ginoo? Huh? Dili, di ba? Bisan pa nay kamo, pero sulod sa kamo, nay problema. Huh? So, bisan pa nay kamo, pero dili siya makabuhat. Dili siya makabuhat sa iyang kaugalingon. Okay. Tanawa. Kung dili siya makabuhat, tanawa. Kung dili siya makabuhat, bisa pa may kamot, puwi pa sa na problema, di ba? Na sulod, anang norm kay kitputol. Kaya wala pa siya nagapabiling siya sa lawas. So, sa Biblia, importante, Unang Juan chapter 2, verse 6. Unang Juan chapter 2, verse 6. Unang Juan chapter 2, verse 6. Okay, basahin nato sa ituan. Ang nakapamulong nga siya anak kaniya, kinahanglan magalakaw usab ingon sa panglakaw niya. Okay, sa English po dyan, kauban. Okay, but whoever keeps his word, truly the love of God is perfected in him. Verse 6. He who says he abides in him ought to himself also to work just as he the work. Unsa way pasaban ini? Unsa man ang ebidensyang ang kamot kay nagapabilin sa lawas? Unsa man ebidensya? Kung baka siya sumala sa kabubudon sa ulo, mao kay ebidensya nga nagapabilin siya tiya sa lawas. Nasa naman ninyo? Nasabtan? Unsa man ebidensya nga nagapabilin ka tiya sa iglesia? Kung baka kinabuhi ka, sumala sa kabubudon sa Ginoo, mao kay ebidensya nga nakapabilin ka tiya sa iglesia. Pero bisan pa imong lawas ka diri sa church building, pero kung walay kinabuhi, sumala sa kabubudon sa Ginoo, lawas lala ang diri sa church building. Wala pa ka nakapabilin tiya sa iglesia. Nasa taman ninyo? Payo kunaw-unaw ng imong kinabuhi. Kung nakapabiling ka tiya sa iglesia, wala. Unsa may ebidensya? Obedient life. Kung kay nakapabiling ang kamo sa akong lawas mao nga, baka buha siya suma sa akong kabubudon. Sakto ba? Pero bisan pa na isa ka Kristiyano nga nag-aapi sa church kada Domingo. Pero dili siya kanang tuman sa kabubudon sa iglesia. Wala pa siya nakapabiling tiya sa iglesia. Lawas na lang dili sa church. So pagtambok sa simbahan o Kristiyano kinabuhi kay lahi. Kung makapabilin ang bahin sa lawas,
ang mga bahin sa lawas kay magabuhat sumal sa kabubudon sa ulo, di ba? Pwede pa sabihin nga, ang kabubudon sa ulot kay nakasulot sa mga diya sa bahin sa mga lawas, di ba? Pwede pa sabihin nga, kung makapabiling ko diya sa iglesia, ang mga pulong sa Diyos kay magasulot sa akong kasing-kasing. John chapter 15, verse 7. John chapter 15, verse 7. Verse 4 una, verse 4. Verse 4. Okay, verse 3. Kamo mga mahino na tungo sa akong pulong nga akong giingon kaninyo. Buhay pa sa nga, naluwas na mo. Pinagi sa pulong sa Diyos. Naluwas na mo. Verse 4. Manapabiling kamo, verse 4 atong basahon. Manapabiling kamo kanako o ako kaninyo. Maingon nga ang sanga dili makabunga gikan sa iyang kaningon. Kawas kong kini makapabilin sa punuan. Sa maong pagkaagi bisan kamo, dili makabunga gawas kung kamo makapabilin kanako. Manapabilin kamo kanako. So kung ang sanga kay dili makapabilin, makabunga ba ang sanga o bunga o dili? Dili. Sa manini, kung dili ko makapabilin diya sa iglesia, dili ko makabunga. Puy pa sabi niya, dili ko makatubo, dili ko makabinlays, dili ko makakinabuhi para sa Diyos. To verse 7, o kung sa man ang kahuluan sa pagkapabilin diya sa iglesia, verse 7, basa na to, kung kamo makapabilin kanako, o akong mga pulong makapabilin kaninyo, managpangayo kamo sa bisan unsang butang nga buon ninyo, o kini pagabuhaton kaninyo. Ang akong mga pulong makapabilin kaninyo. How can you keep point? Nakita na ako. Nakapabilin ang mga pulong sa Diyos sa imong kasing-kasing. Kada Domingo, kada Merkules, kada fellowship. Unsa man ang imong nakaduna miyaging semana. Unsa man ang imong gibasa, kaninang buntag. Unsa man ang imong gibutang sa imong kasing-kasing. Taliwa sa mga pulong sa Diyos. Sa patinuod, dili tanang nga nagabutang sa pulong sa Dios sa ilang kasing-kasing. Mao nga gihapon parehong kinabuhi. Walay pagtubo, walay kinabuhi para sa Dios. Paktamo sa simbahan lamang sama sa reliyosong tao. Ang mga reliyosong tao nakasimba og mayo kada Domingo, bisa pang layo. Baka sabay sila sa ilang kaugalingon para pag-apil. Tanawa ang Catholic Church. Tanawa ang lain nga mga reliyon. Usa ka dakong tingwa sa pag-apil. Diba? Tanawa ang mga reliyosong tao. Usa ka dakong tingwa para sa ilang reliyon. Bisa pa peke, bisa pa sayop. Tanawa sila. Dakatigong. Pero para sa kamaturan, usay atong passion kay kamay, atong tingwa kay kamay, compare sa lain nga mga reliyosong tao nga nagatuo sa peke. Bisa pang nagtuko sa kamatuoran, ngano man usay akong kinabuhi kay gamay, ngano man akong sakripisyo kay gamay, ngano man gihapon nakatintay ko gikan sa mga kalibutan, bisa pang nagtuko sa kamatuoran, ngano man walay pulong sa Dios sa kasing-kasing. Bisa pang nakabasa ko sa Biblia, walay pulong sa Dios sa kasing-kasing. Bisa pang namin ako sa mga sermon, dahil na nga malintan ako. Ano man, walay concentration. Dahil na nga mawala ang pulong sa Diyos. Mga kinang lason, nano man walay answer of prayer. Tingin sa beskulo, kinsay makadawa sa tubak sa pag-ampo. Kung kamo magbabiling anak ko, ugang akong mga pulong magbabiling kaninyo, managpangayo kamo sa bisan unsang butang nga buon ninyo, kini pagabuhaton kaninyo. Kinsay makadawa sa answer of prayer. Katong nakadawa sa pulong sa Dios sa ilang kasing-kasing. Kadto ba?
Pwede hunaw-naon. Kada bulan, Tabato Church Brothers Sisters kay nakadakan. So karong bulan kay February, the last Sunday po, over 70, last Sunday, mo halos over 80. Ngano man nakadakan ng mga brothers sisters? Ngano man nakadakan mga bagong naluwas? Dili tungo sa gahom sa isa ka tawo, kundi tungo sa pulong sa Dios. Bisa pang naidakang mga membro, pero kung walay pulong sa Dios, mawala ang tuwa sa Espiritu Santo. Kaya Espiritu Santo kay makabuhat pinay sa pulong sa Dios. Kada bulan nakang mga schedule, di ba? Kung imong lantaw ng church news, o ba kay makahunaw na ngano man dakan. Kada adlaw na i-fellowship. Pastor, kano sa ko makapaway? So kung maundang ta sa mga fellowship, kung sa'y maitabo, kabalo ba mo? Maundang po ang duwa sa Espiritu Santo. Ano sa taman ninyo? Yes. Ang itong dawato ng pulong sa Diyos. Tayo magabuhat ang Diyos, pinay sa pulong sa Diyos. Lun ako. Ano sa taman ninyo? Importante. Ang iglesia sa Diyos, o suma sa Biblia, ang iglesia sa Diyos mao ang balay sa Diyos. Unang Timothy chapter 3. 1 Timothy chapter 3 verse 15. Verse 15. Verse 15, basa na to straight one. Apang kung ako malangan og dugay, aron masairan mo kung unsa ang paggawi sa mga tao sa balay sa Dios nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi og pagtukuranan sa kamatuoran. Balay sa Dios nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi. Unsa man ang balay sa Dios? Unsa man ang balay sa Dios? Iglesia. Atong una-una ng balay, ngano man nag-ingon ng Biblia nga ang iglesia mao ang balay. So, iglesia mao ang balay. House. Ano man kinahanglan balay? Basi kamong tanan na balay, di ba? O bisan pa og kamay ay balay. Ano man kinahanglan balay? Diya sa balay na papakaon, di ba? Usay mo walay pakaon, pero anyway, mainly magakaon ta diya sa balay. O diya sa balay makapahuway ko. Diya sa balay nay pamilya. So nay pakaon o makapahuway ko kung nay mga pamilya. Sa manini diya sa iglesia, kay iglesia mao ang balay, unsa man ang diya sa iglesia? Spiritual food. Unsa man spiritual food? Pulong sa Dios. O ang iglesia mao ang lugar asa makapahuway ang Espiritu. O diya sa iglesia, kay iglesia mao ang balay sa Dios, nay mga spiritual pamilya nga mga brothers and sisters. Tama naman ninyo? Yes. So, sa patino, iglesia mao ang lugar asa makapahuway ang Espiritu. Sakto ba? Tama naman ninyo? Yeah. Diya sa balay, babantayan ang mga anak sa manini, babantayan ang mga Kristyano gikan sa pagtinta pagsulay kung makapabilin ang brother sister diya sa iglesia. Kung bubalik ko sa balay, comfortable, di ba? O kanya nga makatulog sa manini, diya sa iglesia mapahuway ta.
So, mga mingon si Jesus Kristo nga, mga manapabiling kamo, anak ko. Pali pag-usap, John chapter 15. John chapter 15. Nabasa na to, pero pag-usap. John chapter 15 verse 4. John chapter 15 verse 4. Okay. Atong basa pag-usap, sa ituan, manapabiling kamo kanako o ako kaninyo. Kaya to dili. Manapabiling kamo kanako. Mao kinyang option o kasuguan. Kasuguan sa Diyo, di ba? Manapabiling kamo kanako. Okay, tanaw ako, kang kinsang pulong ni Kristo, pulong sa atong amahan. Kita na ako, yung ginikanan, makasulti ang ginikanan nato sa mga bata, di ba? Kanang bisa pang baka dula mo sa gawas, hangtod 6 PM, baling mo, makasulti ba ang ginikanan o dili? Kinang sila musulti yung ginikanan, unsa man responsibility sa ginikanan? Protection. Ngano man mingo ng ginikanan ngadto sa mga batang hangtod 5 PM hangtod 6 PM ayo balik. Ngano man nagaisuri ang ginikanan sa manini? Tungo sa guguma kay nabalak ang ginikanan kung mawala ang bata. Nasatan ba ninyo? Naitabo ang aksidente. Kano na naikabalak ka sulod sa ginikanan? Nga naman, nagaisuri ang Diyos kaninyo nga, manapabili kamo kanako, obay din mi, nga naman, nagaisuri ang Diyos kaninyo. Kung kay kanan siya nga puhaw ng imong kagawasan, kay dili siya kanang magtrabaho ka, dili siya kanang mag-eskwelahan ka. Mao nga nakatawag ang Diyos kaninyo nga, manapabili kamo kanako sa manini, dili para sa protection. Kay dito sa kalibutan, naita ka mga paksulay, paktintay, diba? Iyo nga ginikanan, ang Diyos kay ginikanan, si Christ kay atong ginikanan. Tungo sa guguman niya, nagaisorya ang Diyos kaninyo nga, manapabiling kamo, kanako. Iyo nga kasing-kasing sa ginikanan. Nasa taman ninyo? Nasabtan? Makasulti ba ang ginikanan sa mga batang nga kung dili ka kanang bubaling, okay ra, ayaw ani. Makasulti ba ang ginikanan? Kung makasulti siya kay dili ginikanan. Isa ka burado kayo wala na kape. Okay ra ba? Okay ra ba ang kasing-kasing sa Ginoo? Hindi okay. Kanang Diyos siya nga bubalik sila, di ba? Bakit niya kasing-kasing sa ginikanan? Kung sa kasing-kasing sa neighbor, wala interesado. Kung sa mga kasing-kasing sa mga brothers, bisa pa isa ka Christian kayo, wala na kape, okay na ba? Bahayo kayo. Bahayo kayo nga wala sa nakani dili. Kaya dili ko gusto. Bakit niya pamilya? Namatay sa Kristo para niya. Sakto ba? Obay ni kining pulong kay para sa tanan. Dili naman para sa Kristiyano nga naga-apil mayo, kundi para sa mga Kristiyano nga nakabiya. Obay ni kaskon. Tungo sa guguma. So sabi niya, nakagawas ang may salita, mingon ang Diyos sa lason. Nga man, naluwas sila kikan sa Ehipto. Kabalo ba makungo sa mga lason? Exodus chapter 29. Exodus chapter 29 verse 45. 46. Exodus chapter 29 verse 45 to 46. Exodus chapter 29
verse 45 to 46. Kaya itong basang salituan, o magapuyo ako sa taliwala sa mga anak sa Israel, o mamahimo ako nga ilang Diyos, o managpakaila sila nga ako mao si Jehova nga ilang Diyos, nga nakuha kanila gikan sa yuta sa Ehipto, aron magapuyo ako sa taliwala nila, ako si Jehova nga ilang Diyos. Ngano man, naluwas sila gikan sa Ehipto, kung sa man ang tumo, kay kanang Diyod ang Diyos nga muuban nila, di ba? Asa daman ninyo? Ngano man naluwas ka, kay kanang ang Diyos nga muuban nimo. Suma kung mapalayo ka gikan sa iglesia, kinsay masubo, kinsay mabalaka. Ha? Pastor? Dagapin mo para sa pastor? Ha? Dagapin mo tungo sa pastor? Kung na'y pastor, muapil. Kung wala'y pastor, dili ko muapil. Ano man, dagapin ko sa fellowship? To kay kananang Diyos nga buhuban ako. Gusto naman ninyo? Ano man, nakagawa sila gikan sa Ehipto? To kay kananang Diyos nga buhuban nila. Ano man kiandam sa Diyos ang langit, kay kananang Diyos nga buhuban ako, hangto sa hangto. So mga kiandam niya ang langit. Gusto naman ninyo? Yes. To. Itong una-una, pag-usap. Okay, diya sa balay, diya sa balay, lain mga, lain-lain nga mga anak. O high school, o elementary, o preschool, o gangmay bata, o usay lain mo special child, anyway, dahil lain-lain nga mga bata, di ba? Kinsay bilinhon? Kinsay bilinhon? Mga high school? Mga high school? Sa patinot, dahil siyam kabok mga ikson. Akong mother ay iyang ikson kay siyam kabok. Takan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takan na. Gikan sa isa ka mother. Amazing. 막 함동 나, nakaminyo na, nakatrabaho na, high school, elementary, preschool, bata, isa kadalaw na, tatawang pinakagamang bata. Dahil magtae sa hip, dili siya makalimpyo, o dili siya makalakaw, nakahilak siya. So, to kay noisy siya makalabay sila niya. Huh? Siya kay pinakabilino niya to pa na, di ba? Mga ison po, cute kayo, maghingi ka na po, cute kayo. Bisa pa o wala siya kabalo kung sa manang tae. Bisa pa o dili siya makakaw sa iyang kaugalingon. Bisa pa o dili siya makalakaw sa iyang kaugalingon. Bisa pa o dili siya makabot sa pisang unsa. Makilang na lang. Pero pilino kayo. Sakto ba? Nasabtan? Iglesia kayo sama ninyo. Dili parehas. Ubang kayo sama sa hamtong, ubang kayo sama sa college, ubang kayo sama sa high school, ubang kayo sama sa elementary, ubang kayo sama sa preschool, ubang kayo sama sa kamay bata, ubang kayo sakit, ubang kayo sama sa masakiton, ubang kayo sama sa special child. Pero tanan, pilinon sa tubang sa Diyos. Wala na kinsa ka makasulti nga, ikaw kay dili bilihon. Ayaw apil sa church, kinsay makasulti sa manino. Wala na kinsa nga makasulti sa manino. Sakto ba? Ano man, pilinon tanan, atubangan sa Diyos. Mahokin niyang iglesia. Ha? Nasa ba ninyo? So, kalainan kay dili problema. Different background, different personality, different financial level, different education level, different nationality. Ako kay Koreano.
kamu kay Filipino, tayong dili pwede nga maka-fellowship. Si Pablo kay foreigner, nakabila siya sa mga hentil, sakto ba? Yung nga Hudyo, nakabila siya sa mga hentil, tayong dili pwede nga maka-fellowship. Nationality ni Pablo, nationality Corinto Church, Philippo Church, Colossian Church ka lahi. Pero naka-fellowship sila. Kalainan, kay dili problema. Naay mga magfuyang, naay mga kamahanan, kay mga Kristiyano nga nakatubo, naay mga Kristiyano nga wala pa nakatubo, naay mga Kristiyano nga balaan, naay mga Kristiyano nga gihapon, adunay sala, different. Pero mas importante punto kay, kung nahigugumata sa usa-usa, wala mao kaya mas importante. Kasama ninyo? Uba ka dyan sa nga pagsabot, ang na i-check sa manini. Kung na problema, wala. Example, tayo naman sa mga iksoon. Kung imo focus kay, kung na problema, wala. Kung i-check nimo, kano na stress. Sakto ba? Kay kano na maitabang problema. Kay takang mga anak, usay nakaway sila sa usa-usa. Sila duwa, usay sila duwa, Yung ginikanan, kung gusto sila nga wala problema, mas mayo nga wala anak. Pero kung naay mga anak, ano na mga problema? Kumusta man ang mga tinunan ni Yesu Kristo? Tapos duha ka tinunan. Unsa man ang issue sa mga tinunan, kabalo ba ka? Kabalo ba mo? Kinsay pinakataas. At tubang ni Jesus, ilang interesado kay high position. Kung si Jesus kay mahimong hari, kinsay tupan niya? Ako. Kung nakaaway sila, ang mga tinunan. Kinsay taas. Ilang kasing-kasing sama sa batagiyap, diba? So mga nakakuyog ang ginikanan nila, diba? Kinuho, kinsay taas. Usa kasayo. Anyway, taliwa sa mga tinunan po, dahil mga problema. So mga nakalabay si Jesus nilang tanan. Sayop ka mo. Papalayo mo. Kilabay ni Jesus silang tanan, to kay nakaaway sila. Nakahulat si Jesus. Hangtot, mabago sila. Mas importante punto kay, naay kuguma o wala mao kinyang mas importante. Okay, mas importante. Pero, kung atong interesado kay kanunay nga, kung may problema, wala. Kung mag-focus mo sa manin kanunay, always na stress. Kanunay na problema. Mao kini-answer. Sakto ba? Kanunay na problema. Asa man ang wala problema? Dito sa langit. Kaya nga buwani, mubalik sa Kristo, di ba? Para pagtala na to, dito sa langit nga, walay problema. Walay luha, problema, sakit, kamatayon, sala. Mga nga kinahanglan langit. Kay dili perfecto dining kalibutan. Mga nga kinahanglan panhaw. Nga mga kinahanglan resurrection, kay atong lawas kay dili perfecto gihapon. Mga nga kinahanglan adlaw kaluwasan sa lawas. Nasa naman ninyo? Mao nga, tungkol gihapon na kinay nga makasasala, bisa pang dalwas na ta, usay mahitaw ang problema. Pero tino nga problema kay kabalo ba usay tino nga problema? Kung walay guguma, mao kinyang tino nga problema. Pero bisa pang na mga mahuyang o kahuyangon, bisa pang na mga problema. Pero kung naiguguma, dili kini problema. Kumusta man ang mabrasi sa karon? Ay guguma o wala? Mao kini mas importante. Mao nga miingon si Kristo sa mga tinunan. Higumaw ninyo ang usa-usa. John 13 verse 34. Kung higumaw ninyo ang usa-usa, maila sa mga silingan nga kamo mao ang tino nga tinunan. Importante nga teaching.
Kano sa makaila ang mga tao nga sila kay tinunan sa diyang walay problema, sa diyang perfecto sila, anang panahon na makaila ang mga tao nga sila kay tinunan ni Yesu Kristo? Wala. Bingon si Yesu Kristo nga, kung higuguma ninyo ang usa-usa, kung naiguguma, anang panahon na makahibalo ang mga tao nga, kamo mao ang tinunan ni Yesu Kristo. Unsay pinaka-importante sa tayo sa mga brothers and sisters? Unsay pinaka-importante? Guguma. Sa Patinood, guguma kay pinakaliso. Sakto na, nasa tama ninyo. Huh? Guguma kay pinakaliso. Ado ako'y nakamakalam kapag sa Biblia, baka dali lang nga makasulti ko, makabuha ko sa dakhan, pero kung walay guguma sa Biblia, walay pulos. Una Corinto 13 verse 1 and 2 and 3, bisan pang naidakong pakto, bisan pang naidakong sakripisyo, pero kung walay guguma, walay kapusulanan, walay pulos. Uy, pasabi niya, bisan pa walay guguma, baka sakripisyo ko, bisan pa walay guguma, baka invite ko, bisan pa walay guguma, baka buha ko sa bisan unsa. Pero sa Biblia nga, kung walay guguma, walay kapusulanan. Kung sa pinaka-importante. Unang Corinto 13 verse 13, pakto, pangnaw, guguma. Sa taliwala tulo, pinaka-importante kay guguma. Guguma kay solution. Kiyunsa ninyo pakaluwas. Tungo sa guguma. Sa taman ninyo, unsa nato pakatubo, pinagisa, guguma. Sakto ba? Tay unsa man ang guguma. Kiyunsa ninyo pakahibalo sa guguma sa Dios tungo sa kapasalyuan. Unsa man ang guguma sa mga brothers and sisters. Pagtumo sa usa-usa, paghukom sa usa-usa, pangnekram sa usa-usa, o kapasalyuan. Mao kaya atong bahin. Nasa naman ninyo? Sa patinod, dili kini sayon. Kinang naguguma sa Diyos. Dayon, mahiguguma po ko sa mga brothers and sisters. Okay, nasa naman ninyo? So, yung ginikanan, kung sa man ang ilang gusto, tayo sa mga pata, nahiguguma sila sa usa-usa, di ba? Ayaw pag-away. Mao kinyang pinakadakong interesado sa ginika, sakto ba? Bisa pa o ubang kay makamistake, bisa pa ubang kay dili maayong kinaya, pero kung naka-understand sila sa usa-usa, naikalipay sila sa ginikanan. Pero kung nag-away sila kanunay, nagumusta makasing kayo sa ginikanan. Dili maayo, di ba? So, gusto sa ginikanan tayo, pakitay. So, sa manini, diya sa iglesia, unsay importante, pakitay. So, kung naipakitay tayo sa mga brothers and sisters, unsay maitabo? Ang mga tigpami na nga magapit sa Bible seminar kayo, ma-comfortable. Bahayo kayo diri. Tayo, kanan sila nga maminaw sa Bible seminar, o kanan sila nga magapit sa fellowship tayo, nakadakhan ng mga brothers and sisters. Pero, ang fellowship kayo, dili comfortable. Balay smile. Drama. Langito silang tanang. Dili ko ka na. Samtang na yung mga mistake, na yung mga brothers nga, ayaw. Pero, kano na yung mga brothers kayo naka-istorya nga, okay ra. Tayo tungo sa grasya nga abating niya, makatubo siya. Nasa naman ninyo? Tayo sa mga brothers and sisters, mahayong dalang kay, pakiguguma. O, makapatambak sila, pinay sa pulong sa Diyos, di ba? Pulong sa Diyos kay usay, comfortable ba usay, sakitan kayo, di ba? Kaya, igo kayo ang pulong sa Diyos. Pinay sa pulong sa Diyos, makapatambak sila, taksa-taksa. Tayo sa mga brothers and sisters. Tayo sa brothers and sisters, mag-encourage. Mag-encourage usa-usa.
makabuhat ka, brother. Bisa pa huyan ka, makabuhat ka, magbuhat ta. Mag-increase sa usa-usa. Mao kinyang tumong sa fellowship, di ba? Tumong sa fellowship kay dilipak dekramo dilipak hukom. Brother, ayaw buhat ta. Mo isa ka sister. Sister, ayaw buhat ta. Isa ka brother. Ikaw po, ayaw buhat ta. Dili kini fellowship kung dili pag-away. Fellowship kay dili pag-away. Fellowship kay dili pang reklamo. Fellowship kay dili paghukom sa usa-usa. Nasa naman ninyo? Fellowship kay pagfugas sa ilang tiil sa usa-usa. Bingo si Kristo nga sama sa akong kibuhat, fugasan ninyo ang tiil sa usa-usa. Mao kinyang fellowship. Nasa naman ninyo? So, unang Korinto, chapter 12. Verse 17. Unang Korinto chapter 12 verse 17 to 21. Gikan sa 17, basaw nako. Kaya ako wala pagsuguan ni Kristo sa pagbautismo, kundi sa pagwali sa mayong balita. Chapter 12. Chapter 12 verse 17. Kung ang tibong nga lawas mao ang mata, hain ang itulungok. Kung ang tibong mga itulungok, hain ang isisimhot. Apan karon gibutang sa Dios sa lawas ang tasatak sa kanila bahin sa lawas, ingon sa nahamutan niya. 19. Kay kung silang tanan baka usa ka bahin hain ang lawas, apan karon sila dakhan nga mga bahin apan usa ka lawas. 21. Atong basahon. Ugang mata dili makaingon sa kamot, wala ko'y kinahanglan kanimo. Kung nga ulo dili usab makaingon sa mga tiil, wala ko'y kinahanglan kaninyo. Very interesting. Buhay pa sa niya, kung tanan ng mga bahin kay kamot, insay magabuhat yung mga tiil. Kung tanan ng buhat kay sama sa mata, insay magabuhat sama sa baba. Kinang baba, mata, dalungan, kamot, tiil, di ba? Pinay sa corporation, isa ka lawas kay makabuhat. Nasa naman ninyo? Okay, tanawa. Taliwas sa Brazil sa lahi. Dahil kinahangnan tiksang yaw. Para makatutulo. O kinahangnan leaders para makatabang. Dahil kinahangnan mga Brazil nga makapaminaw sa situation mga Brazil. Dahil kinahangnan mga Brazil nga nakasekripisyo. Dahil kinahangnan mga Brazil nga alaga sa mga bagong naluluwas. Tanan mga Brazil sa kay Pilino, nasa naman ninyo? Nasabtan? Kanang kamot, tanawa. Kanang tudulo, pila ka buhok tudulo? 7 ka buhok? 5? Ngano man 5 ka buhok? Kung mawala ang isa ka tudulo, liso nga makadala sa mga materials. Kita song kay parehas o lahi. Lahi so mga makahol sa maninyo. Nasa naman ninyo? Kaya hunaw-hunaw i-imagine kung tutulo kay parehas. Puro mapo kay kadulog, di ba? Dili yung puro pero tutulo gitasong kay lahi so mga lindot. Soccer type. Baka hold sa maninyo. So, makasulti ko sa mani, ikaw kay pinakagamay. Dili kinahanglan. So kung imong putulan, piso nga makabuhat. Pilino kiya po. Compact kayo. Kung sa mga bata, dali na nga makakamit ang, diba? Kamay tutulo. Tanan, importante. So mga verse 21, basa na to, 21. Ugang ang mata, dili makaingon sa kamot, wala ko'y kinahangnan kanimo. Kung ang ulo dili usa makaingon sa mga tiil, wala ko'y kinahangnan kaninyo. Dili ta makasulti sa usa-usa nga, sister, dili ka kinahangnan. Brother, dili ka kinahangnan. Makasulti ba ta? Puwi pa sabi nga, kitang tanang kay bilinon o dili bilinon? Bilinon. Kitang tanang.
Ya. Kamu ka-importante pero dili po ka-importante. Mata ka-importante pero baba po ka-importante. So, miingon po sa Yesus Kristo, Matthew chapter 19, verse 14. Matthew chapter 19, verse 14. Matthew chapter 19, verse 14. Okay, basa natin sa ituan. Apan si Jesus mingon, pasaksin ninyo ang mga bata ug dili ninyo padikan nga mangani kanako. Kay alam kanila ang gingharian sa langit. Kaniya to panahon na sa diyang nakaagi si Jesus Kristo, dakang mga bata o patanong kay nakadul kang Jesus Kristo. Naay mga hamtong nga nakalekramo. Ginoo! Ginoo, payo, ina silang ayaw ani dili. Ito ba sa Kristo nga, sakto diay, dili kinang ng mga bata. Ina sila nga dili, papador sila kanak. Kumingon ba sa Kristo man ini? Bisan mga bata, wala siya nakalabay, wala siya nakapaliwala. Wala na kinsa nga makababang nila. Bisan mga bata, kung kana sila nga papadol kanako, pasakti sila nga buwani. Wala na kinsa nga makababang nila. Sulo sa church parehas. Kinsa itagya sa iglesia, ikaw o si Jesus Kristo. Wala tay qualification nga makababak sa mga tigpamina. Diba? Ano man ay dakang mga bata, baka sulti baka. Kinanata malipayo. Salamat sa Diyos. Ilabi atong panahon, tanawa ang mga eskwelahan. Tahutan kayo. Tahutan kayo. Karon panahon, dili sa masasauna, ang mga estante, nagagamit sila sa cellphone, cellphone, nakita nila ang lustful things, homosexuality, sexual immorality. Hugaw kayo ang kalibutan karon. Pero kung ang mga batanong kayo mag-a-appeal sa fellowship, maukin niya protection sa Diyos. Basta naman ninyo, kagabi dakang mga batanong kayo nakapil. Nalipay kayo ko. Salamat sa Ginoo. Payo protektahan sila gikan sa daotang kalibutan. Sa pating tayo wala nila, unay mga ubang tino nga nalwas pero unay mga ubang wala pa sure. Pero kung baka sila diri, someday tino nga malwas sila unsa kabilinon, sakto ba? Kinakabutabang nila. Wala ba kinsa nga makababang nila. Bisa gamay bata, after 10 years, may mo silang high school. Mga high school karon, after 10 years, may mo silang hantong. Kinsay kinang nabutabang nila. Kita. Ay dakong responsibility nga pantayan nila. Pantayan sila, di ba? Mingon sa Kristo nga, apan sa Jesus mingon, kay nalekramo, verse 13, unya, kipanagkalatan niya ang mga bata. Aron iyang kapagapandungan sila sa iyang mga kamot, ug makampo siya, ug ang mga tinunan, nagpadulong kanila. Kinsay dili gusto? Ang mga tinunan, ang mga leaders. Ano man, di so nga makakontrol. Pero mingon sa Kristo nga, ayaw. Pasakti sila nga budol ka na ko. Mao kanya papaubos. Mao kanya papaubos. Mao kanyang buha sa iglesia. Nasa naman ninyo? Yes. Kaya mingon sa Kristo, umari ka na ko, kamong tanan. Umari ka na ko, mga hamto. Umari ka na ko, kamong tanan. Umari ka na ko, kamong tanan. Si Livingston,
isa ka misyonaryong nakasangyaw sa mayong balita dito sa Afrika, namatay siya dito sa Afrika. Nalwa siya sa diyang batanon siya. Gikan sa bata, iyang vision kay kanan siya nga magpambi sa mayong balita sa ato sa dakang mga tao. Isa kadalaw, nay panahon nga makhatag ang mga brothers sa special offering para sa world mission. Pero kanang si Livingston, kay elementary school pata siya. Wala siya sa lapi. Pero kanang siya nga buhatak sa tanan para sa Ginoo, sa mga ibabaw sa offering box, bili ko siya. So mga nakalek na mo ang mga hamtong. Unsa man mo gipangbuwag karon? Wala ko isa lapi, pero kanang tako nga kamiton akong lawas para sa mayong balita. Payo kamita ang akong lawas. Bili ko siya sa ibabaw sa offering box. Siya, sunod, nahimo siyang doktor para pagpamit sa mayong balita. Tabalin siya sa Africa. Pero dito sa Africa, dahil dakang mga sakit, diba? So, tungo sa sakit, namatay siya para sa mayong balita. Yes, kikan sa bata, nahangwan niya nga kung sa man ang pinakamayong kinabuhi sa tubang sa Diyos. We cannot ignore mga children. Wala ta kabalo, kinsay mahimo bilino nga Kristiyano nga magami sa Diyos. Nasa naman ninyo? Yes. So, okay, balik ta main chapter, unang Korinto. 1 Corinthians. First Corinthians chapter 8 to 9. Chapter 8 to 9. Kaya itong basahon? Ako balita. Unang Korinto, chapter 1, verse 8 to 9. Basahon na ito sa 8 1. Nga makapabalik on usap kaninyo hangtod sa katapusan, aron kamo dili magpadulongan sa adlaw sa atong Ginoong Kristo. Patinumano ng Dios nga pinagi kaniya, kitawak kamo ngadto sa pagpakiampi sa iyang anak nga si Kristo nga atong Ginoo. Yes. Tiya sa iglesia na fellowship, kinsay nagatawak kanamo para makakuyok? Kinsay nagatawak kaninyo nga makakuyok? Ang mga leaders, si Jesus. Ang mga leaders kay instrumento, brother, apilta, sister, apilta, instrumento lamang. Kinsay nakatawang ninyo para makakuyok? Si Jesus, dili sa verse 9. Matinumano ng Dios nga pinagi kaniya, kitawak kamo ngadto sa papakiambit sa iyang anak nga si Kristo nga atong Ginoo. Papakiambit sa iyang anak nga si Kristo nga atong Ginoo. Kung nakatawak si Kristo sa mga brothers and sisters para makakuyok sa fellowship. Okay, nasataman ninyo? Tayo, unsa nga ito buhat to? Ginoo, dili ko buapil. So, Ginoo, apil ko. Unsa man ang akong buhat to? Yes, buapil ko. Kay fellowship kay pagtawag sa Ginoo. Kung mutawag si Marcos Bongbong kanimo, ugma payok, andamon kay bo bisa ko sa imong balay, kay unsa may buhaton? Sir, busy kayo ko ugma. Kung ayaw ani ugma, baka sulti ba ka sa manya, baka tubag pa ka? Dili. Yes sir, wala problema. Ani, bisa pa ada ko schedule. Dayon, akong tawagan na akong amigo. Dili ko makabuad-uban nimo ugma kay importante nga tao kay buwan ni ugma. Kinsa? Marcos Bongbong. Ala, pwede po ko nga bugpuyok? Dili pwede. Ako lang. Dahil appoint mo uba sa amiga. Sorry kayo, ugma na egro fellowship. Kinana ko buhato dito. Ang ano man, nakapil ka sa fellowship. Dili ka gusto na ko? Gusto po ko nimo, pero fellowship ka importante. Pwede nga bukuyo po ko? Kung kanan ka nga bukuyo, apil Bible seminar. Kung buapil ka sa fellowship una, padawan ninyo ang chance nga makavisualize.
Kaya sa mga silingan o pamilya nga dili luwas, na yung mga tao nga kanan nga maminaw. Pero kung papangita ka sa imong kaugan yung una, dili iglesia, walay chance nga maka-evangelize. Kung makapil ka sa fellowship mayo, tayo na yung mga tao nga kanang nga maminaw, unsa man ang laso, nga naman, nabago siya, nga naman, iyang kinabuhi ka, dili sama sa uban ng mga religiosong tao. Nga naman, nakapil siya sa fellowship, nga naman, what is the reason? Tayo madawan ninyo ang chance nga maka-evangelize. Okay, sa katapusan, so kung makapabilin ta iglesia, kung makapatayon ta sa fellowship, kaya sa iglesia, unsay mahitabo? Okay, last po long. Gawa chapter 2. Act chapter 2. Verse 46 to 47. Gawa kapitulo 2, versículo 46, 47. Okay, basaw na to sa lituan. Ug sa nakapadayon sila sa pakiusa sa matag adlaw sa templo, ug sa pagpaimbahin sa tinapay sa kabalayan, nangaw sila sa manipayon ug sa putri nga kasing-kasing, nga nagadayak sa Dios ug nahamutan sa tibong nga lungsod, o ginadugang sa Ginoo kanila sa matag adlaw ang mga kinaluwas. Yes, sa panahon sa early church, tong kay naka-fellowship sila, kanunay, sumangusay na itabo. Yeah. Ini sa bersikulo, pakiusa sa matag adlaw. Pinay sa fellowship, sumangusay na itabo. Verse 47, kinadugang sa Ginoo kanila sa matag adlaw ang mga kinaluwas. Yes. So kung fellowship ang mga brasi sa kanunay, tayo amazingly, nakadakan ng mga bagong naluwas. Kasama ninyo? example, tanaw ako. Isa ka lalaki, babae ka bangminyo. Sa tayo wala nila kung saan maitabo? Patawang mga bata, di ba? Alam to ba? Lisong nga sapton. Tungo sa guguma, pinagi sa guguma sa bana o asawa, pakam sa pangminyo, bataw ang mga bata. Ang iglesia po kay parehas. Kung mahiguguma ang mga brothers and sisters, pinagi sa fellowship, unsay mahitabo? Nakadakan ng mga bagong naluwas. Nasa naman ninyo? Nasabtan? Pero bisa pang nakaminyo na sila. Pero dili sila bakpuyo kauban. Nakapalayo sila, dugay. Dayon, bataw ba ang bata? Bataw ba? Dili. Ay tinago. Dalawa sa mga bana asawa na itinago sa iglesia. Pinagi sa guguma sa mga brasi sa kauban, nakadakan ng mga bagong naluwas. Nasa naman ninyo? Importante. So, samtang, dahil mga kayo na nga makakuyok sa fellowship, tapalyo kuyogan. O, kung na mga brothers and sisters nga wala nakapil, kinatabakampo para nila, o kinatabutabang nila nga makapil. Okay? Mao importante. Kasi kung maktigom ang tanan, basta kang ka makapil. Pero basin karong adlaw dilita na nga nakapil. Pero kung maktigom ang tanan, puno. Sumala sa akong lista. So, tangina ko nga, basta kan mga brothers na kayo makapil. Okay, so anyway, human ng sermon, isa ka announcement para sa summer retreat. Okay, so anyway, sukat karong bulan, naay schedule sa pag-andam sa summer retreat. So karong March 20, 9, 30, 31, naay Holy Weeks, anong panahon naay summer retreat kada region. Okay, so the last year, over 10,000 kay nakapil. Karong tuiga target sa Philippine Life for the Mission kay 13,000. Last year, naay mga ubang
nakahunaw ng basin, pwede nga maabot ang target, pero naabot na. Over 10,000 ka naka-appeal. Takanang naka-appeal, takanang nakada sa kaluwasan. So, karong tuiga, to target sa Philippine Life Automation kain, over 13,000 mga registration. Okay, so, Tabatory Church, to target kain, appeal na ng mga bata, over 180. Pila ka po? 180. Mura impossible, pero diya sa Ginoo possible. Miyaging Grand Bible Seminar, maximum attendance kay 130. Over 130. Apila ng bata. Nakadaka ng mga Brazil karon. So, halos over 90 mga Brazil. Kawas ang bata. Ayon, pwede nga mag-evangelize takan. So, whole Mindanao, to target kay over 400. South Mindanao, target kay over 300. Dili sa the Tabatory Church. So, suka karon, payo mag-invite para sa summer retreat. Una sa tanan, registration ka important, registration. So, the compare sa last year, mga hamtong kay 50 peso kay increase, pero mga high school, college, elementary kay discount. Compare sa last year. Compare sa Manila region, mas barato. Okay? So mga palyo mag-register pas-pas. Kaya ato na ko'y mga experience ka ba sa summer retreat. Nakanaunta ko nga mo share, natana ko, para sa mahayong evangelism, registration sa mga brothers sila kay importante. Kung mag-register pas-pas, maka-evangelize ka mastakan. Okay? So, akong pamilya kay naka-register na. Akong giingnan ang mga leaders nga, mag-register sila pas-pas. So, kung wala pa naka-register, payo mag-register kayo. Registration fee ka importante para pag-andam sa summer retreat. So, yun ang na po. Mga hamtong registration fee kayo 400. Pero kung mag-save ka sa salapi kada semana, so pipila ka amount mo 50 pesos, 100 pesos tayo, makabayad ka sa tanan. O pwede nga bayaran partially. Suka karon. For example, kung salapi kay 100 pesos na lang karon, bayad una. Dayon balance kay 300, di ba? Dayon kada semana makabayad. So, ayaw hunaw na to wasteful kayo ang salapi. Kung isa ka tao kay maluwas pinay sa akong salapi, wasteful ba? Pilino kayo. Sakto ba? Yes. So, pinay sa salapi, makahatak ko sa kasing-kasing. Okay? So, mao nga, tapayo appeal sa registration o para sa newcomers, sige din perlo, pastor kanauta ko nga mag-evangelize ubo mag-30 kapok invite na silang tanan maka-appeal, pero unsay problema? Registration fee, diba? So, ayaw mabalak. Just do your best. Do your best. Ayaw mabalak ang evangelism. Para sa evangelism, among ipangita ang dalan. Ayaw mabalak ang budget. Just buhata ang tanan. Okay na sa naman ninyo? Yes, ayaw mabalak. Hangtod karon, sadyang nakapit ko sa Bible Seminar, summer retreat, kano nakikita bang sa Diyos? Nakataba ang Diyos. Kabay sa budget po. Kung tadon nimo ang takang mga espiritu, buhatag pa ang Diyos ang budget o dili. Buhatag ang Diyos. Ayaw mabalak ka. Do not be afraid. Mag-evangelize, takan. Okay? Susuka karon, mag-invite, takan. Butabang ang iglesia. Asa naman ninyo? Okay, so para sa also tabang, so dili namang registration fee kung makapuyo ka sa special offering para sa summer retreat, kamita ang white envelopment o payo isulat ang sa manini special offering para sa summer retreat dayon makapabula. Dayon magamit ang kanang budget para sa summer retreat. So uban sa akong asawa naka-discuss na pun mi. Bukuyok pun mi special offering. So
among pamilya put kay among buhaton ng tanan para sa Samaritan. Kay pilita makadala sa salapi dito sa langit. Pero kung atong gamiton ng salapi para sa kaluwasan sa mga losers, unsa ka pilinon, di ba? So, salapi kay weapon para sa evangelism. So, mahina kung dakanang makapil diri, kayon pasin makita na to ang takong buhat sa Espiritu Santo. Okay? Nasa naman ninyo? Yes. Ayaw mabala kang base, ayaw do your best. Dahil butabang ang iglesia. Kita kasalamat, makampot ha. Sakang kayong salamat sa Ginoo, tungo sa imong dakong grasya, nakatigom diri para pakpaminaw sa imong pulo. Ilabi na kaninang buntak, among nakatunan, ang kabahin sa iglesia, Ginoo. Tungo sa imong dakong sakripisyo, naluwas kami, o tungo sa imong dakong sakripisyo, kitukot ang iglesia, mga dakang kayong salamat. Tungo sa na iglesia diri, makapaminaw mi sa imong pulong, maka-evangelize mi sa mga tao nga dili luwas, o makatubok pun mi sa espiritu na paagi, mga dakang kayong salamat. Una sa tanan, payo hatagi mi o kasing-kasing mahiguguma mi sa iglesia labaw pa, aron nga makami kami sa Dios yung magpili ng instrumento tatiya sa iglesia Ginoo. Ginoo, ay mga brothers sisters nga ilarom sa paksulay o paktingtay o ay mga brothers sisters nga ilarom sa pakantos o kalisdanan, Ginoo, kay kabalo ng Dios nga kung sa man ang ilang tino nga kahimtang, so hinami nga mahupay sila ta pinay sa imong pulong o pinay sa imong grasya, Ginoo. So bisan pa og naida ka mga kahuyangon o bisan pa og among kinabuhi kay gihapon mahuyang, pero Ginoo, papayog tabang ining makayusa sa usa-usa tapinay sa imong dakong guguma o grasya, Ginoo. Ginoo, tapinay sa guguma namo, hinami nga makita namo ang dakong buhat sa Espiritu Santo. O ilabi na sunong nga bulan, nay siguro buwan Bible Seminar, o ilabi na 2024 sa retreat. So, hinami nga dakanang makapil sa Bible Seminar o dakanang makapil sa retreat, aron nga dakanang mga luwas. Bisan pa o kaburak imposible nga maabot ang among target, pero wala bisan unsa nga butang kay imposible diya sa Ginoo. So mga Ginoo, kapayog tabang imi nga makabuhat sa tanan, pinay sa imong tabang o imong gahom, Ginoo. Salamat sa Dios, among gisalig ang tanan sa imong mga kamot, sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay, salamat. Mag-ampot ta.